Moabot sa 800 ka mga patigayon sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ang napugos sa pagsira sa ilang mga negosyo. Kininunod sa nasinating pandemya nga mugna sa COVID-19 virus. Samtang mi us-us-usab og 30% ang nakolektang business tax sa lokal nga kagamhanan karong tuiga. Siluan mayroon din sa report. Gibutyag ni Lapu-Lapu City Treasurer Felicitas Baguio nga moabot sa 800 ka mga patigayon sa Dakbayan ang temporaryong nanira, samtang ang uban hingpit gayong nanira nunod sa nasinating pandemya. Sagad niini mga patigayon nga may kalambigitan sa turismo sama sa mga restaurants. Tungod kay mikunhod ang gidaghanon sa mga customer ug sa mga trabahante, ubay-ubay usab sa mga boarding houses ang apektado. Domino effect man na katong mga nagpaabang, kailang mga trabahante sa tourism industries wala na, nga tangtang na, unya dayon mga restaurant, mga paabangan, ug unsa pa nailain mga basta ni gawmay gid ilang income karon, dili gid ta ka-expect og dako-dako nilang income. Ang Dakbayan sa Lapu-Lapu adunay moabot sa 16,000 ka mga rehistradong balay patigayon. Karon tuiga pa lang nabatyagan na ang 30% nga pag-us-us sa mga nakolektang business tax dinhi sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Ug napanglantawan nga sa sunod tuig posibleng mas muubos pa kini, ilabi na kay ubay-ubay sa mga patigayon ang nanira o baka nahunong ang ilang operasyon. Base sa records sa City Treasurer's Office, moabot sa 1.2 billion pesos ang nakolektang business tax sa Dakbayan gikan sa Enero hangtod sa Nobyembre sa tuig 2019. Apan moabot na lang sa 989 million pesos ang nakolekta sa Dakbayan sa susamang mga buwan karong tuiga. Kaniha nasinati ang taas nga linya sa mga tao nga buot mobayad sa realty tax. Silang tanan nag-apas nga makakuha sa 15% nga diskwento nga gitanyag sa lokal nga kagamhanan alang sa advance payment sa realty tax. Magpadayon ang 15% nga diskwento hangtod sa katapusan sa Disyembre. Nagdahom mo gud ang uban nga December ra sila maka-avail sa 15%, pero actually November, September pwede gid sila maka-avail sa 15% basta ang ilang bayaran for the next year. Apan matod sa City Treasurer na sinati usab ang pagkunhod sa koleksyon sa realty tax. Moabot sa 233 million pesos ang nakolektang realty tax sa Dakbayan sa tuig 2019 sa unang 11 ka buwan. Apan 180 million pesos na lang ang nakolekta nga realty tax sa susama gihapong mga buwan karong tuiga. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.